Armen Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagbaho ako. Lipay ako. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Maygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Tonyo, ginaingon, dili ko perpekto ang pagkatao, pero magakomento yun ko, basta may gibuhat kang dili maayo. Okay na ang nitabo sa akong kinabuhi, kadili na ko mahimong may kalimtan. Luluto nyo, gutom na ko. Kaon dito sa inyo, eh. Wa ba, naglutos lula mo ni kanimo? Wa may kaon, wa may sudan. Unsa? Uy, hain man na yung imong inahan. Tuwas madyungan. Unsa? Kano sa gani mo pa ulis, Kinji, Monica? Ugma kay Domingo maitig pauli anak niya gikan sa iyang trabahoan, sa iyang trabaho nga construction. Dili mahimo nga dili masayon ini nga akong anak, ha? Ha? Bahin sa udsa man. Bahin sa atong umagad. Halos naman kada adlaw muanhi ang atong apo kay gigutom siya og tuas madyungan si Maris. Ay, naunsa ka baya. Ayaw nagsulti is Kenji, anak. Ay, kay basig mag-away hinuon Ay, sila. mas mayo na may bawas, Kinji. Naluoy ko niya. Dili ba ilalim ang trabaho sa construction nga bisag init ug uwan magtrabaho gid siya. Pero ang asawa ini isuga lang ang kita sa iyang bana ug pagot man pa ang atong apo. Sus, tuwa kasi mong amahan, uy. Tumagal lang gugod. Dili din mo ati manon ugaon ng atong anak. Kay perminakas madyungan. Oo. Kapiha sa mo Maris eh. Kapoy kay construction. Gamay pagsweldo niya. Isugal lang din mo. O sige, tuhuin ang sulsol sa imong amahan. Wa ako magsulsol ni Kinji, Maris. Kung wa pa mo adtos bay nga akong apo nga gigutom na kuno siya og dili mo sulti sa imong bana. Kung gigamit nimo sa insakto ang kwarta ni Kinji, okay ra ko. Pero og isugal nimo, wa na ayo. Skapoy ba ni makaugangan himantayon, eh? Mamantay gyud ko kay mo man tinuod. Una, oy, una, nanugal ko. Unya, unsa
man? Okay na kahaton nyo? Uy, Maris, huwag mo kay batasan. Huwag kay respeto sa akong amahan. Dili siya angay sa korespeto, oy, Kenji. Gabaan ra ka na ako, Ay, Maris. sus, di kumutuan ng gaba, oy. Ilgigang Marisa. Mura maghiharian. Sunod-sunod bang bunot? Tsamba lang, oy, nanindot ang akong petsyas. Ba? Okay. Ay. Oh. Oh. Hala. Uy. Ay. Usa mo itong buto, ha? Hala. Buto sa armas. Hala. Ba di, oy, ba to? armas ko taon. Itis to, oy, kay hapit ng Pasko. Ha? Uy, hala. Armas itong buto, ha, oy. Ay, undang na tao, undang na tao. Ay, di pa sa, oy, wag pa mo makabayad, oy, bayad sa mo. Bayad. Uy, hala. Hala, naigos, Maris. Managan tayo, masikita na tayo. Sunod tayo ko, hana na, managan na. Nasilingan. Oh. Unsa, pati. Si Maris na porsilan. Oo, ba ito nyo eh. May gigukod man mga pulis nga duhak puser. Nga kipulisilay man pulis. So niya si Amris taon. Amris ba? O si Amris. Si Ram ba? Amris, ha? Oo. Mawatong na, ang imo ubagan mo inigo sa aga bala. Oy, tinuod pa ni ha, Patring. Tinuod ko ito ang imong balita, oy. Lagi, tinuod na gina. Noon sa. Dali mo, bay. Dali. Manika, dali. Ha? Tabangan na to si Maris. Kaya tuwa dito siya karoon sa madyungan ay. Why ni dool kay mahadlok man? Dali aras gaba, oy. Ito nyo, hilom diha, oy, naunsa ka baya. Ni-absent lang sa ako aron mabantayan ka sa ospital, Maris. May gani kay naluwas pa ka. Ikaluyan pa ko sa Ginoo, Kenji. Murag, ni-resulta dayon ang gibuhat mo sa akong papa. Sa? Di makagabas patunyo, Kenji, oy. Timing lang nga. Ang makanahan nga pusher dito naabot og dagan sa madyungan. O nahala. Dili man ka kamutuo gaba. Aw. Bahala ka, Maris. Sorry kayo, Maris, ha? Ako na sana, sortehan ron, ha? Pagdangas ako diha, Pin. Bayaran ako ini ka Domingo. Ako rin yatag mo. Oh? Ako yatag mo punan, Maris. Uy. Tinuod? Gamit ra, dili utang. Pagamiton ti kag punan. Pero mapili og sa mudaog, pagamita sa ko nimo. Ay Yay. taw sa lang ni. Murag lain man kag tumong. Kung dili ka okay, barong na. Barong dia kay ako mo puli. Ay, sige. Paggamit ako puhunan. Okay. Basta tumanang atong sabot. Pagamita sa ko nimo. Ha? Gamit raman ka ha. Okay kayo. Kini. Kaya, Gabi ha, bayas akong umaga. 2:00 na sa kadlaw, naapas madyungan. Nananaw-taon namin, balong na siya. Salamat kay muli na sa sila. Pero, Pakipatan pa. Nagparag taksi ang lalaki nga dungan og barong ni Maris.
Uy! Uy! Sakay si Maris. May sakay po ng lalaki. Ano? Asa ka to sa paingon? Hello, Papa Tonyo. Oh. Kinsi? Pinara, nganong nagkurog man ka, anak? Gilantan ko diri sa site pa. Unsa? Natunog ko lansang. Ha? Muninungdan nga gilantan ko. Pero, na-injeksyonan ako anti-tetanus kaniha pa. Nganong nanawag man ka ba? Kining ko, anak. Sige nak, pahuway una dia, ha? Pahuway. Manawag na ko ni mo ugma. Kinsi, manawag ko ni mo ugma, ha? Sige pa. Sige. Ay, kaluoy sa akong anak. Dami yung mariswing. Lalaki di ako bindi akong banang. Bingnan? Kiwaw ka sa... Kasi nag-ingon. Ako. Ingon ka nga, nugod. Mura magnugan naman ka. Abuang ka, once a week manggani kong gamito ni Kenchi. Mawa. Mao di ay. Ako asawa, 2 ka round ni. 2 ka round magtagadlaw. Ba't ihaoy hinambog sa kada? Okay. Ganyan. Huwag ko manghambog. Bisag buhaton ko ka na diha ni mo. Agad ako sa sakaadlaw. Sure, oy. Kaduwa. Damikan mo eh. Ay, palapit ka. mo. Ay, ang bilis Kenchi. Ay. Tagpaon kag mayo. Ngano gamay raman ng imong sweldo? Balik upat na ng kaadlaw, Maris, kay gilantan ko. Huwag ko patrabuho dito site. Gihilantan ka. Kay nagpalabi siguro kag lala. Huwag mong kumiinom dito, good. Bray? Hinaya na akong anak Maris, ha? Ay, Saksi ko nga gilantan siya. Kay natunog og lansan sa construction. Timing na. Nanawag ko niya ito yung na. O nagkurog siyang mitubag na ako diya sa cellphone. Ilasa ni mong bayan ako eh. Ayahay kay ka. Igo na ka mo buka na ng imong kamot nga mudawas sa kwarta nga ginaguan sa kong anak. Pero ikaw, diin man ka, ha? Nakig-uban kang lalaki. 2:00 na sa kadlawon o nanakay mong taksi. Sas! Buhat na sa istorbot. Istoryang but-but. Stormbot sa mong mata. Saksi ang kakurom ni Mus Bagyungan. Sila mismo nisulti na ako nga kagamit kag puhunan sa maong lalaki para isugal nimo. Sa kondisyon nga pagamitong pud nimo siya. Ha? Ha? tinuod ba kini, Maris? Tubag! Ikaw si Maris? Ha? Ikaw? Inumdam ko ni mo. Maris! Ikaw ka! Nakigbuang akong balan ako tungod di mo kay mura ko kag bitin sa kama ni Bala ka! Babatan niyo. Kenji, tamang. Sada ko sa ospital. Di pa ako gustong mamatay. Mamatay? Muna'y angay ni mo, mamatay! Heh!
Nakalitan, Miss Kinji niya itong tungura. Pero buhi pa si Baris. Napusila na, nadunggaban pa. Wag yun mamatay. Nasuko siya nako kay isturbot lang kuno nga akong isulti nga tos akong anak. Istoryang bot-bot ay, nga tinuod man ang akong isulti nga tos akong anak. Bago ito magkasama ang kaagi ni Tunyo, dinhining tulmanon. What's the style? Istorbot, istoryang bot-bot style. Kini mo suglanan gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.